Unsaon man aron ang usa ka tawo makakita siya ug makasulod siya sa gingharian sa Dios. Atong basahon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa 7. Giingon diri: Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya matawo pag-usab. Verse 4, unsaon man pagpakatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na? Makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Verse 6, ang gianak sa tawo usab, ug ang gianak sa espiritu usab. Verse 7, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Mga igsuon, mga higala, klaro kaayo diri sa gisulti ni Hesukristo mismo, gikan mismo sa iyang baba, miingon siya, gawas ko na usa ka tawo magpakataw pag-usab. Dili gayud siya makakita ug dili gyud siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ngabot pasabot nga ang pagpakataw pag-usab usa ka importante nga kasinatian sa matag usa ka tawo aron siya makasulod sa gingharian sa Dios. Sa English version atong mabasa klaro kaayo nga ang pag-express diri sa English version giingon diha, you must be born again. Blessed be the name of the Lord. Amen.